kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan? Sa pangalan sa PEDM, ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, nagapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong mga nahimutangan o uban usab sa inyong tagsa-tagsa ka mga radio sets o ingon man sa mga naglantaw karon sa Facebook o sa YouTube sa PDM Universal makita ang programa namo o ingon man sab kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iya ipaabot sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon o ingon man sab hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas labaw sa tanan kami magapang hinaot nga si Master kanunay maghatag sa pagkamadasigon sa unahuna aron sa ingon niya naapsay ang inyong pagtimbang-timbang ni ini magkamaturan nga among iga hatod diha kaninyo pinaagi sa pagtuon sa mga kamaturan nga puro lang mga nakasulat sa Biblia kung may mga referensya man ang among gibasa kana among gibasa para dili aron sa pagsupak sa Biblia o kini nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Padayon nga mapatalinghugan dinhi sa Sibihan sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion. Sa matag adlaw kita nga Sabado. Og sa Kidapawan sa Teleradyo sa Ronda FM mapamatian kini nga programa sa oras alas 5 hangtod alas 6 sa gabi sa matag adlaw nga Domingo. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kiniusab si Brother Danilo Nacua. Kiniusab si Jimmy Pinaso. Ako usab si Arturo Saltarin. Kiniusab si Rudy Camos. Kiniusab si Brother Jerry Villacora Mudja. Ako sabi niyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Renato Tumandan. Ako sabi magkikuban karon paghatod sa kamaturan. Aron di sa paglangan magpaila pang kauban nga mga ministro.
Kiniusab si Brother Earl Brian Paderon. Okay, usab si Brother Bobby Arado o gihatag man ako sa usa ka ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalaan o kaisuran kinisab si Brother Romira Macamos katambayayong sab karon sa pagatuod kaninyo sa kamaturan haron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon ibalik ko kamo kang Brother Himuhinis Makarayo aron sa paghisgot sa tima. Sa dili pa nato ihisgutan ang atong tima, binabati po natin ang ating pinakamamahal na General President and Founder ng organisasyon ng ICAGSI, Ma'am Lilia Tuunan. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. At binabati po natin ang ating General Secretary sa ICAGSI, Ma'am Lisa Subak. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am, at sa iyong buong sambahayan. O ginapangumusta po nato ang atong Legal Counsel sa PEDM, Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo diya. O nining higayon na karon ang sa dili pa nato pagatun-an ang atong tima ato sa nga pagaisgutan bradani tungod kay usa pa man ka tuig ang pagkatukod sa PEDM o 8 ka bulan. So kung hisgutan nato bradani ang sistema sa PEDM, kung magisgot ta og legal nga pamaagi, unsa ang PEDM, Bradani, kung magisgot ta sa legal nga pamaagi? Ang PADM, Brad Macarayo, kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, usa kini karelyon nga natukod kaniya tong December 29, tuig 2023, ubos sa pagrestro sa Securities and Exchange Commission sa numero nga 2024-0301-40032-03 o adunay kini mga katuyuan sa maning masunod. Pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamaunungon, pagkamatinuoron, pagkamatinudanon o pagkamalulot, paghupay o pagaan sa tawhanong mga kasakit pinagi sa pagtambal sa espiritual nga pamaagi sa medikal o dental o nga nagkinahanglan sa mga pagbuhat sa galamiton pahitungod sa kanila mga baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay o pagmugna og mga sangang buhatan o misyon kutob sa maabot o ang pinaka-importante nga kwalifikasyon kung masakop ka sa PDM kinahanglan nga aduna kay maayong baruganan diya sa katilingban o nagpagabuhaton o magabaton sa kinaiya sa pagigangay o pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. Sa mga ka na mga katuyuan sa atong pagtulunan sa PDM, Brad Macarayo. Oo, busa ang usa diha ang pinakapunto nga bahin sa pagtabang sa mga dunay mga balatian o sa mga tao nga makabaton sa pagsalig sa Espiritu Santo labi na niining dagan sa panahon karon nga atong nahimutangan. Tungod kay bisan pa sa mga balita sa telebisyon, sa radio station, mabati nato ang mga balita bahin sa mga katalagman nana nga sistema busa kana nga bahin tipi kana sa atong pinakadako nga giatubang nga mao'y hinungdan nga diya sa Biblia, adunay panawagan ang Dios sa mga tao dinhi sa kalibutan. Sa tibuok kalibutan, sa mahitabo sa kalibutan, sa adlaw sa paghukom, ug ang kaluwasan sa mga tao nga anaa sa Espiritu Santo. Ug mao kanay hinungdan nga sa pagkatukod sa PEDM, ang usa nga buluhaton sa mga labi na sa mga ministro sa PEDM ug sa mga misyonaryo ug mga misyonarya mao ang pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo. Pero susihon nato ang Biblia kung aduna bagyoy panawagan ang Dios sa mga tao dinhi sa kalibutan. Brad Art, aduna bagyoy kitay mabasa. Aduna kitay mabasa, Brad Macarayo, dinhi sa gitawag og ang pulong sa Dios. Atong mabasa dinhi sa Salmo sa iyang kapitulo 49. Versikulo 1 ngadto sa 2 ang atong pagbasa ingon niini. Pamati kamo tanang mga katawhan nga nagapuyo dinhi sa kalibutan. Dungganon o dili, adunahan man o kabus. Busa
Sa nakasulat sa Biblia giingon pamati kamo. Oh, na pamati kamo tanang mga katawhan nga nagapuyo dinhi sa kalibutan. Kinsay nagsulti? Ang Dios. Sa atong nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ipagpamati ang mga tao sa dinhi sa tibuok nga kalibutan sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Ngano nga tibuok nga kalibutan kinahanglan ipapamati? Tungod kay ang atong topic karon mauman ang paghukom. Ang tibuok nga kalibutan kinahanglan masayod nga mailalom ang tibuok nga kalibutan ug ang tanang tao pagahukman sa Dios. May prueba bagyod kita ni ana Brad Bobby nga aduna gyoy mabasa nato nga ang kalibutan mailalom sa paghukom ug ang kalibutan ang pag-abot niya ng panahon na sa adlaw sa paghukom walay taong makaikyas niya na. So sihon sa nato Brad Bobby duna bagyoy mabasa nato sa Biblia nga ang kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Og aduna jay mabasa jud Brad Makarayo sa King James Version sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Karon may balo na kita nga bisan unsa gisulti na sa kasuguan. Kini gisulti ngadto sa naa na sa ilalom sa kasuguan aron matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop sa ilalom sa paghukom sa Dios. Busa, kana ang prueba nga ang tibuok nga kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Sa pag-abot sa paghukom sa Dios sa tibuok nga kalibutan, sa tanang mga tao, mao bitaw nga adunay panawagan ang Dios sa tanang mga tao dinhi sa kalibutan kay ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Pag-abot sa adlaw sa paghukom, nga ang magpakanaog ni ana mao ang Dios. Walay taong makaikyas ni ana. Mailalom gid siya sa paghukom. Ang gibasa sa kaubang ministro ang King James Version sa Roma 3:19. Basahon ko ang pulong sa Dios sa 3:19 giingon na sa pagpahayag dinhi. Karon nasayra nato nga ang tanang ginaingon sa kasuguan alang kanato nga mga Hudyo nga nagakinabuhi ilalom sa kasuguan. Busa dili kita makaingon nga dili kita silutan. Ang tanan manubag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Walay taong makaingon nga dili sila silutan. Ang tanang tao manubag sa Dios sa ilang mga kasalanan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Busa nga adunay panawagan sa Dios diya sa Biblia. Ang panawagan sa Dios kinahanglan mamati. Unsay angay pamatian, pangandaman tungod kay ang tanang tao mailalom sa paghukom. Matarong og dautan hukman sa Dios pag-abot sa adlaw sa paghukom. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Brian? May prueba gyud kita Brad Makarayo. Mabasa nato sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 17. Ako maingon sulod sa kasing-kasing ug ang Dios magahukom sa matarong og sa dautan. Adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga pag-abot sa adlaw sa paghukom, matarong og dautan mailalom sa paghukom sa Dios. Ngano? Ipakanaog man na sa Dios dinhi sa tibuok nga kalibutan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, ug unsay dangatan sa kalibutan unya na. Hisgutan ta na pag-abot sa unahan, pahimutang lang mo sa inyong nahimutangan. Hangyo lang namo ayaw mo biya sa inyong gipamatian nga radyo karon sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay. Kung naglantaw kamo sa Facebook, kung naglantaw kamo sa YouTube, sa PEDM Universal, tapusan ninyo para nga mahibaluan ninyo unsa kahidangatan sa kalibutan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Unsa ka importante nga patalinghugan nato ang panawagan sa Dios, labi na sa paghukom. Ngano nga ang matarong og dautan mailalo man sa paghukom sa Dios, uhukman sa Dios. Kanara ang atong susihon pag-abot sa unahan. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan ang kalibutan para sa kasayuran sa tanan nga karon pa nakadungog sa wali sa PEDM. Ang tibuok nga kalibutan gihulagway na sa Biblia. Ang sitwasyon niini. Kung maghisgot ta og kasalanan, sa nabasa sa Roma 7:6 kanina, sa gibasa nako kaganina, sa ang pulong sa Dios, walay taong makaingon nga dili siya silutan. Ang tanan manubag sa ilang mga sala sa Dios. Ngano man
ang sitwasyon sa kalibutan karon nabug-atan sa kasalanan sa mga tao nga gibuhat og kana ato kanang mabasa sa Biblia. Pero Brad Romy, atong pribahan sa Biblia kay basin mahulog private interpretation ng atong mga gisulti diri sa ere. Sa Biblia mabasa ba gyud nato nga ang kalibutan nabug-atan sa kasalanan sa mga tao? Doon na ba gyud kitay mabasa niya na? Doon na gyud Brad Makarayo. Atong pribahan na kini sa pagbasa din sa nakasulat sa Isayas sa iyang kapitulo 24, bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 20. Pero nga atong basahon nga Biblia kini ang Bibliang Katoliko. Dinhi na sulat. Nagunob ang kalibutan o nasiya kini. Nagasusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo. Nagunob na bugatan kini sa kalapasan. Inig kapukan niini dili na kini makabangon. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, nabugatan ang kalibutan sa kasalanan, kung sa payag pa hapay-hapay tungod sa makusog nga hangin nga naghuyop, nagsusapinday sama sa hubog. O ang giingon sa Biblia tungod kay ang kalibutan nabugatan sa kasalanan, ang nabasa nato sa Biblia, mapukan ang kalibutan. Pagkapukan dili na makabangon. Kanang giingon nga pagkapukan sa kalibutan, mauna na ang nakasulat sa Biblia nga katapusan sa tanang mga butang o katapusan sa kalibutan. Mao man na nga dili na makabakod ngano, may katapusan ang mga butang, may katapusan ang kalibutan. Pero para pagproyba ni ana nga gisulat na nga ang kalibutan, ang mga butang adunay katapusan. Brad Rudy, asa ba nato mabasa sa nakasulat sa Biblia nga ang kalibutan matapos sa nakasulat sa balaang kasulatan? Dito sa King James Version, palihog ko pagbasa Brad Rudy sa unang Pedro 4:7 sa nakasulat sa balaang kasulatan. Para atong susihon kung para pagproyba nato nga ang tibuok nga kalibutan, ang mga butangan niya sa kalibutan adunay katapusan. Sa gisulti ni apostol nga si Pedro para atong maproybahan sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang atong gipangita nga nakasulat sa Biblia. Aduna ba'y katapusan ang tanang mga butang, Brad Rudy, sa nakasulat sa balaang kasulatan, kay para atong maproybahan ka na sa nakasulat sa Biblia. Palihog ko pagbasa sa King James Version, Brad Rudy, sa Biblia kung aduna bagay katapusan ang tanang mga butang. Sa unang Pedro 4 versikulo 7. Atong mabasa, Brad Makarayo. Apan ang katapusan sa tanang butang, nagkahiduol na, busa magmalinaw kamo, sa hunahuna ug batunin ninyo, ang maayong panimuot aron kamo managampo. Busa kana ang proyba nga ang mga butang sa kalibutan adunay katapusan. Mao nang sa panawagan sa Dios. Importante nga numan kinahanglan masayra nato unsa may mga butang nga atong napundar, unsa may mga butang nga atong gibatunan karon, ang tanan dunay katapusan. Nakasulat na sa Biblia nga ang tanang mga butang adunay katapusan, og ang mga butang may katapusan, pati na ang kalibutan. Apil na, may katapusan. Ang gibasa sa kaubang ministro, ang King James Version, sa unang Pedro 4 versikulo 7, basahon ko ang pulong sa Dios sa 4:7. Giingon, hapit na ang katapusan sa kalibutan. Busa pagbaton kamo og abtik nga panghuna-huna. Bisag diha lang takutob tin-aw na nga ang mga butangan niya sa kalibutan adunay katapusan. Ug ang mga butang kung dunay katapusan nga niya sa kalibutan, hasta apil na ang kalibutan adunay katapusan. Ang giingon sa Biblia, hapit na ang katapusan sa kalibutan. Sa panawagan sa Dios, kinahanglan patalinghugan. Ngano nga nanawagan ang Dios para kita makatagan. Unsa kahay atong dangatan, uban sa atong pamilya, uban sa atong mga higala, sa atong mga kaparentihan pag abot ni anang panahon. Unsa ang seguridad
sa atong pamilya o sa atong kaugalingon. Busa ka na mo'y angay nga pangandaman sa tao, labi na niining atong panahon karon nga naman. Tungod kay ang kalibutan, mailalom sa paghukom, og maghisgota og paghukom, dunay pinakakuyaw nga hukom nga masinatian sa kalibutan. Una, paghukom nga ang gitapos mga tao rang gilaglag sa Dios. Pero kining sistema karon sa paghukom nga mo'y atong gitun-an karon, munay pinakakuyaw nga wala nagi makaipsot nga tao ni walay makalikay nga tao niini ug walay makaingon nga dili siya silutan. Ang tanan manubag sa ilang mga sala nga nahimo nganuman mga higala kinira. Tungod kay ang una nga paghukom nga katapusan sa mga taong gilaglag sa Dios, mautong ang gigamit sa Dios, mautong tubig o baha, panahon ni Noe. Pero kining atong gisgutan o gitun-an karon nga paghukom, maoni pinakakuyaw, maoni ang giingon matarong og dautan, hukman ngano ang kalibutan nga gipuy-an sa matarong og dautan, dunay katapusan. So gumikan kay may katapusan ang kalibutan nga atong gipuy-an, kung gisulat sa Biblia nga mahagba pagkahagba niya, huna-huna alang ni abit nagpuyo sa kalibutan. Pag kini moabot ang panahon nga kini tapuson sa Dios, asa baka ta paingon pag abot ni anang panahon na. Pero para pagpruiba ni ana nga ang una nga paghukom, mauto siya ang pinaagi sa tubig, apan kining kalibutan human gihukman pinaagi sa tubig o baha, ang kalibutan gitagana na pod sa kalayo para sunugon pag-abot sa adlaw sa panudya o sa paghukom. Atong basahon din sa nakasulat sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 5 hangtod 6, sa 6, giingon dayon sa Biblia diri sa atong mabasa. Sila nagpakabuta sa tinuod nga buta nga mao kini, nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios, dihay mga langit nga nanaglungtad og usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig og pinaagi sa tubig. Nga pinaagi niini sa pulong sa Dios, ang kalibutan nga magalungtad kaniadto gilunupan sa tubig o gilaglag. Mautong nahitabo na nga paglaglag sa Dios sa mga tao nga gilunupan ang ibabaw sa naong sa yuta. Niadtong panahon na para paglaglag sa mga tao nga dili Dios nun. Pero human ni adtong panahon na nga gihukman na sa Dios ang tibuok nga naong sa yuta ang mga tao nga gilaglag ni adtong panahon na. Pinaagi sa tubig o baha ni adtong panahon na sa paglaglag sa Dios sa mga tao nga iyang gisilutan ni adtong panahon na. Pagkahuman ni adto hangtod karon muatubang na kita sa gitawag og laing paghukom nga mao ni pinakakuyaw, nga mao ni siya ang kalibutan gikan sa hukom o silot sa paglaglag pinaagi sa tubig o baha, gitagana na pud ang kalibutan para sa kalayo aron sunugon pag-abot sa adlaw sa panudya o sa paghukom. Sa bersikulo 7 gingon, apan pinaagi sa maora usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad, gitagana alang sa kalayo, ginatipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Mao bitaw nang giingon sa Biblia, ang kalibutan nabug-atan sa kasalanan, pagkapukan sa kalibutan dili na gyud makabakod. Mao na nang giingon katapusan sa tanang mga butang. Ngano? Kita mo pag ang sagbot, kita mo bisag unsang klase nga sunugon ang mahitabo, mahimong mahanaw na sa imong pananaw. Mao gyapon ang kalibutan. Mao gyapon ang kalibutan. Gitagana sa kalayo pag-abot sa adlaw sa panudya o sa kalaglagan, pag-abot ni ana matunaw ang niya sa kalibutan ug ang kalibutan sa hilabihang kainit pag-abot sa adlaw sa paghukom. Ang prueba, ang gibasa ko, bersikulo 7, basahon ko ang bersikulo 10 hangtod 12, gingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan,
ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguop ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anaa niya niini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkakinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadyusnon, nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios, nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang makasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa hilabihang sa mga tunaw sa kalayo. Kita mo, bisan pa ang puthaw, pagtunaw na sa kalayo, mahimong ang porma sa puthaw nga gitunaw, mahimong matunaw murag tubig na. Nga nagkalayo, nga mauna siya nga sistema, dili na nimo makita ang sistema sa puthaw. Pag ipaagig kalayo, pagtunaw na. Naunsa na ka nga ang kalibutan, gisulat nga ang kalibutan, dunay katapusan. Ang kalibutan, pagasunogon sa Dios. Pinaagi sa kalayo nga hilabihang kainit ang langit ug ang yuta matunaw sa hilabihang kainit. Mao nang katapusan sa mga butang. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mukuha tag sampol sa diha nga gisunog ang Sodoma Gomora. Napay nabilin sa Sodoma Gomora ang tubag wala na. Wala na'y nabilin. Bisan pag atong lantawon ang nagpuyo sa Sodoma Gomora wala na. Bisan pa sa Biblia, ang terminong gigamit ni Apostol nga si Pedro sa tinuod lang nga pagkaistorya, ang terminong gigamit sa diha nga laglag ang duha ka lungsod Sodoma Gomora, ang terminong gigamit gihimong daw abo na sa unang ikaduhang Pedro 2 versikulo 6, kung sa iyang paghimong abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora, sila iyang gihukman ngadto sa pagkawagtang o gihimong panigingnan alang kanila nga nagkinabuhi nga dili Dios nun. Una si Apostol Pedro nigamit sa among termino. Kung nagbuhi mis termino nga ang duha ka lungsod Sodoma Gomora gihukman sa silot, giingon din sa Biblia nga ang Sodoma Gomora giwagtang. Sa nabasa nato sa Biblia ingon nga panigingnan. Panigingnan ba? Nga kung dunay di mo tuong ang kalibutan, dili ni pagasunogon o dili tunaon, nagsampol na. Si Apostol Pedro ang naguna sa pag-istorya ni ana. Ang Sodoma Gomora, gihimong abo sa Dios. Pinaagi sa paghukom, pinaagi sa kalayo, sa pagkawagtang ni adtong panahon. Ni adtong mga dapita sa duha ka lungsod Sodoma ug Gomora. O kay kana gisulat naa sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 5 versikulo 7 kama 10 hangtod 12 matuman munay giingon sa atong Ginoong Kristo, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Buti pa sabot ang tanan nga gikudlit nga nakasulat sa Biblia, o gibutangag tulpok, meaning to say diha ra kutob. Dunay kinutuban ba moabot gyud sa katumanas tagna. Matuman ang tanan nga naisulat. Walay pagasayloan. May prueba ba gyud kita, Brad Jimmy? Ani Brad Macarayo, basahon na sa Mateo 5 bersikulo 18. Kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa lang kakudlit o usa katulpok niini hantod ang tanan matuman. Kana ang prueba. Bisag unsay gikudlit sa Biblia, labi na sa mahitabo sa kalibutan o sa panawagan sa Dios. Mao na ang angay nga manabasa kaganiha sa Salmo 49:1 ug 2 nga gibasa unang sitas nga gigamit namo, gibasa sa kaubang ministro si Art Saltarin. Gibasa niya kanina sa nakasulat sa Biblia, may panawagan ang Dios sa mga tao dinhi sa tibuok nga kalibutan. Kana mao ang atong nasusi nga nakasulat sa balaang kasulatan og pag-abot ni anang panahona. Munay giingon kadto duhaman ka paghukom ang gisgutan ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro 3 nga kapitulo ginigibasa sa 5 ug 6. Ang 7 mao man na siya ang kama 10 hangtod 12 nga mao na siyang gitagana ang kalibutan sa kalayo, pero sa una ang gigamit sa paglaglag sa paghukom sa Dios sa mga taong dili Dios noon, pinaagig tubig. Ang gigamit nga termino bisan pa si Apostol Pablo. Ang gigamit niyang termino ni adtong panahon na adlaw gihukman gyud sa paghukom ang mga tao mao bitaw adtong panahon na diha na mo gawas.
Kung doon na may panawagan ang Dios sa may tabo sa kalibutan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Doon na say panawagan sa Dios. O paghatag sa Dios sa mga tao para sa kaluwasan sa tao. Pareha itong gihukman sa Dios. Ang kalibutan pinaagi sa tubig o baha. May kaluwasan nga iyang gihatag. O may tao nga iyang gipahibalo. O ang tao nga iyang gipahibalo para pagluwas sa iyang pamilya, sa iyang asawa o sa iyang mga anak, o sa mga gisultihan yan yadtong panahon na. Buti pa sabot, ang tao nga alagad sa Dios, gisultihan na og unsay metabo sa kalibutan, gisultihan siya og unsay angay buhaton para maluwas siya, gitaga ang sugo para mahibalo ang mga tao, para maluwas pag-abot sa plano sa Dios ngayong hukman ang kalibutan. Pareha sa panahon Pablo. Nagisgot siya. Sa panahon ni Noe, iyang gisgutan. O tanawon tagani sa Biblia, Brad Jordan, doon na bagyod kita'y mabasa sa Biblia nga katong panahon ni Noe mao gito ang gitawag paghukom sa mga tao nga dili Dios noon og aduna po'y kaluwasan nga gihatag sa Dios sa iyang alagad o sa iyang tao nga naminaw sa iyang pagtudlo. May prueba bagyod kita ni ana nga gisulti gid ni Apostol Pablo. Aduna gyud Brad Macarayo. Ug atola pagbasahon sa nakasulat sa Hebreo anon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 7. Mao kini ang nakasulat sa Biblia nga nagaingon. Tungod sa pagtuo si Noe sa napasidan-an siya sa Dios. May tungod sa mga hitabo nga wala pa nakita. Mitagad sa pasidaan og iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas iyang pamilya. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot og siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Importante ang pagtuo ug ang pagkamatarong. Mao bitaw nga ang kalibutan nabug-atan sa kasalanan. Pag-abot ni anang panahon na unsay nabasa gilitok ni Apostol Pablo, gihukman ang kalibutan. Gihukman sa silot. Unsay iyang gigamit sa pagsilot? Tubig nganuman gipabuhat niya si Noe og arka ni adtong panahon na. Para pagluwas sa iyang pamilya, sa iyang panimalay. O mo na atong nabasa. Ang pamilya ra ba ni Noe mao'y tuyo sa Dios nga maluwas ni atong panahon na. Maong gipabuhat si Noe og arka, ang tubag dili. May misyon pa nga gitahas. Gisugo ang Dios didto ni Noe. Ang misyon niya pagbuhat sa arka para pagluwas sa iyang kaugalingon o sa iyang pamilya. O gyatagan siyang sugo, kinanglan paybawon mo ang mga tao nga adunay paghukom nga atubangon din sa kalibutan og ang kaluwasan kining arka nga akong gipabuhat nimo mao ni siya ang kaluwasan pag-abot ni anang panahon na nga hukman kuna ang kalibutan pinaagi sa tubig o baha. Ang kaluwasan arka nga diya mo musulod pag-abot sa adlaw sa paghukom. Pero puribahan ta dunay mga makapangutana sa kaugalingon. Dili makahulat sa mga sitas nga atong pagabasaw. Unsa ba kay prueba nga si Noe ni adtong panahon na gitagaag sugo o ingon ani ra nga sistema. Si Noe alagad sa Dios. Si Noe sa iyang pagpang-alagad, gitawag gani siya bisan pa si Apostol Pedro ang mga alagad sa atong Ginoong Kristo admitado nga si Noe usa ka magwawali. Usa ka magwawali si Noe. Nga naman, ang terminong gigamit ni Apostol Pedro sa paghisgot niya sa gibuhat ni Noe o sa pagluwas sa Dios ni Noe, giingon nga si Noe magwawali sa pagkamatarong. May prueba bagyod kita ni ana sa Biblia kon atong basahon, Brad Renato. May prueba bagyod kita ni ana nga mabasa nato sa Biblia. Aduna di prueba, Brad Macarayo. Ato lang pagbasahon sa Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios bisan tuod giwali niya si giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao sa diha nga gipa lunupa niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Busa sa nabasa sa Biblia kung ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong kauban
sa 7 ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Kini ang prueba nga sinuwi usa ka magwawali. Gumikan sinuwi usa ka magwawali. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, mo nay prueba nga dunay misyon usugo ang Dios ni Noe. Unsa ang sugo? Kinahanglan paibaluon ang mga tao nga dunay lunop nga mahitabo. Kining panahon na kung moabot mao ni ang adlaw sa paghukom. Og ang kaluwasan kining arka nga gibuhat sa diha nga magwalis Noe. Mao ni ang kaluwasan pag-abot sa adlaw sa paghukom nga laglagon ang mga tao nga niya sa naong sa yuta nga dili Dios nun og wala nagbuhat sa pagkamatarong og lakturon ta ang pagkaistorya dili mosulod sa arka. Tungod natong panahon na arka ang gipabuhat sa Dios para pagluwas sa panimalay ni Noe. Kung nagtuman si Noe sa pagbuhat sa arka, kung nagwali siya niatong panahon na, ang kaluwasan arka, ang tanang tao kinahanglan mosunod sa arka. Niatong panahon na. Buti pasabot nganong ato nang gisgutan, bisan si Pedro gisgutan na ngano man para kita karon niining panahon na sila ang naguna sa pagpahayag ni ana para kita pud karon duna tay mabasa aron nga kita makapanhuna-huna o kita makapangandam sa pag-abot sa adlaw sa paghukom kay duna nay nagunang nangandam. Kung wala pa nangandam si Noe o wala pa niya buhata ang gustong ipabuhat sa Dios para maluwas pag-abot sa kalaglagan nga maong luno pag-abot sa adlaw sa paghukom ay di maluwas si Noe. Niining panahon na kung sa po'y ihatag sa Dios niining paghukom karon nga atong palabuton nga ang kalibutan sinugon pinagi sa kalayo o ang kalibutan tapuson sa Dios pinagi sa kalayo pag-abot sa adlaw paghukom atong nungtan ang Biblia unsa kahay kaluwasan nato diyan ang panahon na huna-huna sa una tubig ang gilaglag sa Dios nga paggamit ang gigamit niyang paglaglag sa mga tao nga iyang gilaglag dinhi sa ibabaw sa naong sayuta pero kini kalayo man mao ni ang ato karon pinaka-importante nga mahibaluan sa tao mao ni among tumong ngano nga ipahibalo namo sa mga tao ug unsa ka importante mosalig ta sa Espiritu Santo niining panahon na karon sa dili pa moabot kanang giingon paghukom nga ang gamiton sa Dios mauna ang kalayo nga motapos sa kalibutan ug sa mga butang. Kamo nga nagsunod sa among programa hinuktoke gani ninyo. Sa unang panahon na tubig ang gigamit sa paglaglag sa Dios sa mga tao nga dili Dios nun. Ang kaluwasan arka. Unsa na kay kaluwasan ining panahon na karon? Ato sang nungtan. Ang paglaglag sa Dios sa kalibutan ginamit sa mga tao diri sa kalibutan pinaagi sa tubig ug ang kaluwasan arka niadtong panahon na ang gibuhat sa mga tao. Wa mo tuo sa giwali ni Noe ug wala mo dawat. Sa kaluwasan nga mao ang arka kay para ni adtong panahon na way pulos ang giwali ni Noe gipalabay sa pikas dunggan. Mao to pag-abot sa adlaw paghukom gipahamtang na sa Dios ang silot, gipaulan, gipabaha. Ang naluwas walo ra gyud kabuo nga gi-record sa Biblia bisan pang mga apostolis ila na nang gisulti. Abe tanawon ta sa Biblia. Pag-abot sa lunop ang pila ra gyud ang naluwas gyud nga gi-record sa Biblia Brad Art be tanawon ta sa Biblia ang gisulti ni Apostol Pedro 8 ka tawo atong mabasa dinhi sa unang Pedro sa iyang kapitulo 3 bersikulo 20 ingon ani ang ipahayag nga kaniadto wala nagapanuo sa diha nga ang mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Nganong 8 raman ka tawo? Kay wa man mo tuo. Wala mo tuo sa wali ni Noe nga ang kaluwasan arkawa mo tuo nga mahitabo ang paglaglag sa Dios sa mga tao nga iyang pagalaglagon diri sa kalibutan. Ang naa sa una-huna sa mga tao nganong dili sila mo tuo sa giwali ni Noe para nila imposible kaayo nga mahitabo ang lunop. Imposible kaayo nga kanang gibuhat ni Noe nga arka diha ta maluwas. Ang nasa ilang hunahuna pagtrabaho, pagbuhat sa gusto nilang pagabuhaton, pagpamana og pagpangasawa, pagkaon niadtong panahon na og pag-inom sa mga bawal niadtong panahon na. May prueba ba gyud kita ni ana Brad
Dani kung susiyon ta ang Biblia. Adyo na kita'y preiba ni na Brad Macarayo, kanatang mabasa din sa basahon ni Lucas, sa iyang kapitulo 17, versikulo 26, hangtod sa 27, ang atong pagbasa, ingon niyang nakasulat. O ingon sa naitabo sa mga adlaw ni Noe, mausab sa mga adlaw sa anak sa tao, na nagpangaon sila, na nagpanginom, na nagpangasawa, gipangasawa, hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. O miabot ang lunok, o nangalaglag kanilang tanan. Mausab sumala sa may tabo sa mga adlaw ni Lot, na nagpangaon sila, na nagpanginom, na nagpamalit, na nagpamaligya, na nagpananom, o na nagpatindog og mga puloy-anan. Apan sa adlaw nga may pahawa si Lot sa Sodoma, may ulan og kalayo o kasofre gikan sa langit og milaglag kanilang tanan. Busa kung sa panahon ni Noe ang gigamit nga kaluwasan arkaman, sa panahon sa ni Lot ang Dios para na maluwas ang mga tao nito panahon na nagpadala og rescue team katong mga anghel para pagkumbinsi kung gusto ba nila maluwas po sa palayason sila gikan sa Sodoma o sa kuan aron nga maluwas sila. Ang gigamit kasapan si Lot may nagsilbi nagwali kanila, nagpasabot nga pamahawa na mo ni napita kay laglagon sa Dios. Pero man mo to, ang pamilya ra ni Lot mo ay naluwas niya itong panahon na. So ang sistema nga ang hinungdan sa panahon sa lunok bisan pa panahon duha ang gisgutan nga pero katong panahon ni Lot duha ra ka lungsod, Sodoma, Gomora ang gisilutan sa Dios. Pero sa panahon ni Noe katong gisgutan una sunod dayon ang katong kang Lot nga gibasa ni Bradani mao to siyang duha ra ka lungsod ang panahon ni Lot, dili tibuok kalibutan. Pero ang katong panahon sa lunok ang gibuhat parehas ra gyapon sa gibuhat dito sa mga tao panahon ni Noe og kang Lot. Ngano man na nagpangaon, na nagpanginom, natural man ang tao mo inom, natural man ang tao nga mukaon. Pero doon nagay mga ilimnon, doon nagay pag-inom nga gibawal sa Dios ug doon na po'y pagkaon nga bawal sa Dios. Mao tay gibuhat nilang uban, na nagpananom, na nagpamaligya. Puro trabaho ang nasa una-una sa mga tao. Wala na sila'y panahon sa pagpanganinaw, sa pagtimbang-timbang sa dagan sa kalibutan. Tungkol kay wala pa man masinatiin nila ang paglaglag sa Dios sa mga tao nga dili Dios nun. Wala pa ang paghukom ba. Pero pagkahitabo na, pagsulod na ni Noe sa arka nga natuma na ang mga ang katong gisultidaan sa Dios nga may tabo gyud ang paglaglag o paghukom. Pagsulod ni Noe sa arka, pagbaha na, pag-ulan na, dito na nangalaglag sila. Mao gyapon ang paulanon ang ug kalayo silutan ang Sodoma Gomora wa gyapon padayon ang mga tao sa ilang gibuhat kutob sa ilang gusto padayon pag gipaulan na sa Dios ang kalayo katong asopre gikan sa langit didto na nangalaglag sila ngano wa man mo tuo busa mga higala ug mga kaigsunan nagsunod sa among programa. Kinahanglan dili nato ibutang nga kini tiaw-tiaw lang. Dili nato kinahanglan nga kini ibutang, dili angay nga kini ibutang nato ipalabay sa pikas dunggan. Ngano? Naitabo na sa panahon pa ni Lot para sa mga para atong iyang mga umagad nga iyang gisultihan para nila. Si Lot nagtiaw-tiaw ra nila. Gipakabaliwara nila ba para sos tiaw-tiaw ra ni sa kuanoy ugangan nato May prueba ba gyud kita ni ana Bradani? Pabor naman nimo ang Biblia. May prueba ba gyud kita ni ana nga para sa mga gisultihan ni Lot, bisan pa ang iyang mga umagad wala mutuo ni atong panahon na o para kala nagtiaw-tiaw lang ang ilang ugangan. Abay mabasa sa Biblia. Kita mabasa na Brad Macarayo, abin nila nagjoke-joke lang katong mga sinugo ni Lot nga nagpasidan kanila. Sa basahon sa Hineses sa kapitulo 19, versikulo 12 13 ingon ni pahayag. Og mingon ang mga tawo kang Lot, adto na ba ikaw dinhi mga kauban, mga umagad nga lalaki ug ang imong mga anak nga babae ug ang tanan nga aniya sa imo sa syudad ipagula mo sab sila nining dapita. Kay pagalaglago namo kining dapita kay ang ipagsinggit nila sa midangat gayon sa tubangan ni Jehova o busta si Jehova nagpaani kanamo aron sa paglaglag ni ini. Busa gipasidaan na sa Dios nga laglagon niyang Sodoma ug ang Gomora
Unya, nagpadala siya rescue team katong mga anghel. Aron masultihan si Lot nga ipagawas ang mga kauban niya, yung pamilya, umagan, uban pang kauban siya pamilya, panawagan sila na kabin nila ng joke-joke lang. Pero pag ipadayon mo sa 14, Bradani, unsa dayon ang naitabo dayon para sa iyang mga umagad? Sa 14, giingon na pagsulti. Unya, migula si Lot og sa nagsulti sa iyang mga umagad nga nagkapangsawa sa mga anak nga mga bay o sila mingon kanila panindog kamo o pahawa kamo nining dapita kay si Jehovah nagalaglag nining dapita apan sila alang sa ilang mga umagad og siya giingon nga daw nagatiyaw-tiyaw lang kanila. Basta abin lang ga joke lang lagi sa atong panahon karon na. Mao na siya. So Bradani, nakalito ka kaganiha nga anghel o manulunda bisan pang anghel nagpahibalo og pati si Lot nagpahibalo sa mga tao bisan pa si iyang gipahibalo ang iyang mga umagad pero para sa iyang mga umagad nagtiaw-tiaw lang para pagprueba Bradani para kay nagmensyon ka kaganiha og manulunda ang gibasa mo Bradani naaman sa 12 na gilapos sa 14 paliw pagbasa Bradani sa bersikulo kapitulo 19 bersikulo 1-2 ipaibabaw lang nato Bradani para nga mugawas o mapruibahan dayon nato nga ang anghel mga manulunda o anghel ang gisugo niadto para pagpahibalo ni Lot ug si Lot po dayon human gipahibalo sa anghel sa mga anghel so gipahibalo po niya ang labi na ang iyang mga umagad niadtong panahon na pero wa muto iyang mga umagad kaniya mao na nga ang iyang mga anak nga babae o apil maganing asawa ni Noe magani maluwas ni anang panahon na tungod kay na apil pagkalaglag ni anang panahon na paliw pagbasa Bradani asa atong preba Bradani atong basahon ng 19:1-2 sa Genesis gyapon matud pa sa pahayag og miabot ang duha ka mga manulunda sa atong pinadon kan anghel man dito sa Sodoma sa pagkahapon na og si Lot naglingkod sa ganghaan sa Sodoma og sila hingkit-an ni Lot og mitindog siya og nagdawat kanila og mihapa siya sa yuta og miingon siya busa karon ingon mga Ginoo ko gipangalibuyo ko kanino kamo nga muhapit sa una kamo sa balay sa iyong ulipon og magpabilin kamo sa tibok nga gabi og manghimasa kamo sa inyong matiil og pagkabuntag managpamangon kamo og managpadayon kita sa inyong paglakaw og sila mitubag dili kaysa dalan lamang mapahulay kami o sa tibok nga gabi Basta mo kaniyang prueba nga katong mga manunod katong mga duha ka lalaki nga gisgutan mga manunod katong isugo sa Dios. Mao na nagpahibalo gisugo sila sa Dios og pahibaloon pod si Lot kay luwason si Lot niadtong panahon na ang nakapait lang niadtong panahon na kay wala mo tuo ang gisultihan ni Lot nga iyang mga umagad niadtong panahon na kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa mauna ang nahitabo sa Sodoma Gomora nga gihukman ingon nga panig-ignan kun kana gibuhat ingon nga panig-ignan asa nganong gibuhat na panig-ignan kung do na may pagsunog sa duha ka lungsod Sodoma Gomora mas kuyaw ning gisgutan ni Apostol Pedro tibuo kalibutan pagatunaon sa ilabihang kainit pag-abot sa adlaw sa panudya o paglaglag o adlaw sa paghukom. Og ang giingon ni Pedro katapusan sa mga butang, katapusan sa kalibutan og ni anang panahona wa gyoy mahibilin sa kalibutan. Pag-abot ni anang panahona may prueba bagyod kita. Brad Bobby nga mabasa nato nga nakasulat sa Biblia pag-abot ni anang panahona wala gyoy mahibilin sa kalibutan. Palihog pagbasa Brad Bobby ang pagbabasahon mo ang pulong sa Dios Brad Bobby sa Isaias 24 versikulo 1, 3 palihog pagbasa Isaias kapitulo 24 versikulo 1. Sige, palihog pagbasa sa versikulo 1 sa kapitulo 24. Og naajud mabasa nato Brad Makarayo ang pulong sa Dios. Isaias 24 versikulo 1, 3. Isaias 24 kapitulo 1,
Kapitulo 24, versikulo 1. 24, Versikulo 1. versikulo 1, Kama tres. sa 3. Sige. Sige. Mapamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan. Hangtod ang dili na kini mga puslan. Bisag diha lang kutob. Matod pa, pamati laglagon sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan. Una ha, tanawa ang versikulo 3, Brad Bobby. Kay tanaw to, basahon nimo ang versikulo 3. Kay sa versikulo 1, ang kalibutan laglagon o dili na gyud ni mapuslan. Sa versikulo 3, palihog pagbasa, Brad Bobby. Sa versikulo 3. Og sa versikulo 3, sige. Malagla gayod sa hingpit ang kalibutan og wala na gayod. Gayoy mahihibilin nini. Bisag diha lang takuto, Brad Bobby, ang gisgutan. Malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan og wala na gayoy mahibilin nini. Sa ato pa, pagkalaglag sa kalibutan, wa na'y mahibilin. Og ang giingon sa versikulo 1, ang kalibutan, paglaglagon sa Dios, wa na'y, di na ni mapuslan. Mao na nang giingon, katapusan sa mga butang. Unsa may doon na pa'y mahibilin, katapusan man sa mga butang. Unya, wala na'y mahibilin, kay pagalaglagon sa Dios, og di na gid mapuslan, ngano, ang kalibutan, doon na may katapusan. Kana ang atong nabasa, nga nakasulat sa balaang kasulatan. Og ang makapahimo ni ana nga ang kalibutan mopadulong sa katumanan nga dili na mapuslan, mahagba ang kalibutan pinaagi sa kalayo nga hilabihang kainit nga mutunaw, giingog katapusan sa mga butang. Sa giingon ni apostol nga si Pedro, pinaagi kana sa kalayo nga mao kana ang gitawag og tunglo nga naglamoy sa ibabaw sa naong sa yuta, kay ang tibuok nga yuta o kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios. Tungod kay ang tunglo sa Dios naglamoy sa tibuok nga yuta. May prueba bagyod kita ni ana, Brad Brian? May prueba gyud kita, Brad Macarayo, ug mabasa kini sa Isaias kapitulo 24 versikulo 6. Giingon, busa panghimaraoton sa Dios ang kalibutan ug manubag ang mga lumulupyo nini tungod sa ilang mga sala. Sunugon sila ug gamay lang ang mahibilin kanila. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang tunglo mo'y maglamoy sa yuta. Ang tunglo nga mo'y mulamoy sa yuta musunog sa mga tao nga makasasala. Jutay lang ang mahibilin. Mao na'y paglaom na to, asa kaha na ang jutay lang nga mahibilin. Nganong mahibilin sila? Og sa pagkahibilin nila, asa ka sila mahimutan, kaya ang kalibutan doon na may katapusan. Kana mo ang atong susihon karon nga nakasulat sa balaang kasulatan. Tanawon ta sa, Brad Rome, ikapilang tunglo nga musunog sa yuta, Brad Rome? Ikatulogi ka na nga tunglo, Brad Macarayo. Ug nga atong basahon kini bagong kalibutang hubad nga ang bugna. Ang bugna. Dinhi sa kapitulo 11, bersikulo 14. Miyagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo maabot sa madali. Ang gibasa mo sa unang hubad sa King James Version. 1938 edition kay duha man na. Doon na ikaduhang hubad, ang unang hubad 1938 edition o ang ikaduhang hubad 1958 edition. Sa gibasa nato sa unang hubad sa King James Version nga ang pinadaya gitawag na diya sa gibasa mog bugna. Ikatulo dieng tunglo ang musunog sa yuta, Brad Rode. Unsa ba ning gitawag og kining ikatulong tunglo? Mao kana ang gitawag og gubat. May prueba ba gyud kita, Brad Rode, nga mabasa sa Biblia? Aduna gyud kita prueba, Brad Macarayo. Dinhi sa basahon sa Isaias kapitulo 42 ug ang bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo ang sa ibabaw, niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang
maglibot apan siya wala masayod niini og kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. O kana ang prueba nga ang ikatulong tunglo musunog sa tibuok nga yuta umulaglag sa mga taong dili Dios nun sa nabasa nato sa Biblia mao kana ang gubat. Busa miagi na ang unang gubat. Ang unang gubat sa 1914 sa July 27 ug ang ikaduhang gubat sa kalibutan 1938 sa September 1 nahitabo ang ikaduhang gubat sa kalibutan paingon sa 1945 ang ikaduhang gubat sa kalibutan. So ang mahitabo moatubang ta og ikatulong gubat sa kalibutan. Ang unang gubat ug ikaduhang gubat sa kalibutan wala pa didto ang katumanan sa pagkatapos sa kalibutan. Pero kining ikatulong gubat sa kalibutan mas pinakakuyaw kini ngano tungod kay bisan i-search nato diha sa YouTube, makita nato bisag i-search na nimo ang intercontinental ballistic missile. Pili lang short o long. Na diha. Makita nato, i-search nato unsay mahitabo sa usa ka nasod og maigo sa usa ka intercontinental ballistic missile. Unsa ka mahitabo sa kalibutan. I-search na yon kung pila kabuok intercontinental sa mga nasod nga aduna sila ni anang mga intercontinental ballistic missile. Di ba mo gawas ang mga nasod pila kabuok ang ihap sa mga nasod, maihapon og pila kabuok intercontinental ballistic missile nga ilang gipangandam pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan. Unsa kay mahitabo bisag ang intercontinental ballistic missile lang atong pagaisgutan. Dunay mga intercontinental ballistic missile tuwa sa ilalom sa dagat, naa sa ilalom sa yuta, pagkanang panahon na, o buhian mangbuto na. Tayog ang tibuok kalibutan, unsa kahay mahitabo. Busa dili kana basta-basta nga kana atong pakabaliwala lang. Sama sa gibuhat sa mga umagad ni Lot nga para kanila tiaw-tiaw ra ng istoryaha, kay kana istorya gyud nga mabasa nato sa Biblia. Og ang Biblia matod pa sa atong Ginoong Kristo ang nakasulat bisan o sa kakudlit o sa katulpok kanang tanan way pagasayloan og kana tumanon pag-abot sa adlaw sa paghukom. Busa ang pinakaimportante asa karon ang gikahimutan o gikahiusahan sa tulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo kung maghisgutag kaluwasan. Nagkayusa man na sila. Mabasa diya sa Mateo 6 sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa footnote. Mabasa man na diya nga nagkayusang Amahan ug Anak diha sa Espiritu Santo. Ug ang importante karon kanang gikayusahan sa tulo basta nakasulat na kanang pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan sa mga chemical warfare lang wala na. Disgrasya na ang tao ni ana pag-abot ang panahon na. Sigurado og dili ka madutlan ni anang panahon na muhanggab magyug kag hangin. Muhanggab gyud kag hangin pag-abot sa adlaw sa paghukom. Oxygen nga karon makamoy atong gikinahanglan sa mga buhi nga musulod gawas atong ilong pag-abot niya ng panahon na ang hangin sigurado ikamatay na sa tao. O pag-abot muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan unsaon pagsalbar ang atong kaugalingon. Ug mahitabo na dayon ang gutom ni anang panahon na sobrang gutom. Ngano man ang atong mga pagkaon dili na makahilo naman na pag-abot sa adlaw sa paghukom. Dili na gyud na pag-abot sa adlaw sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ang atong paglaom katong giingon sa atong Jesucristo. Pulong nga nagula sa baba sa Dios. May prueba ba yun kita niya na, Brad Jimmy? Aniya, Brad, basahon ko lang sa Mateo 4:4. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon na hisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Tuan na. Tinaw na. Prueba na. Napruibahan na sa sitas nga gibasa. Ang nitubag kitay nangutana, ang Biblia mao'y nitubag, ang ato pag yung Ginoong Jesucristo mao'y nagtubag. Kung panahon, maabot ang panahon nga wa na'y makaon, ang giingon, ang pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios mauna ang ikabuhi sa tao, dili kay tinapay lamang. Ang pangutana, asa ka na makaplagan karon? Kung asa na makaplagan, ay diha. Sa Espiritu Santo diin diha, nagkayusa ang Amahan ug ang Anak, tungod kay ang Espiritu Santo,
manluluwas. May prueba ba gyud kita, Bradani, nga ang Espiritu Santo manluluwas yun? Ano na kita prueba na Brad Macarayo, o kan nakasulat sa Kapitulo 14, versikulo 15 ang 17 sa 1. Pero sa The Passion, Brad Dani, tungod kay ang Espiritu Santo diya, manluluwas man ang dimensyon diya. Dito na lang sa version sa King James, Brad Macarayo. Kung nahigugma ka mo ka na ako, magbantay ka mo sa akong mga sugo, o ako magamangamuyo samahan, o siya maghahatag ka ninyo, o lain nga maglilipay. Laban sa version, sa The Passion. Sa The Passion, kanin siya, gitawag og Espiritu Santo na siya. Kadang maglilipay, gitawag na og advocate o maluwas man siya. Aron siya magapuyo siya kaninyo sa walay katapusan nga mao ang espiritu sa kanto nga ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili makakita kaniya bisan makaila kaniya apan kamo makaila kaniya kay makikuban man siya kaninyo ug maipon sa pagpuyo diha kaninyo. Busa ang Espiritu Santo mabasa gyud litra por litra, Bradani, nga manluluwas, advocate, maglilipay, maglilipay o manluluwas sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana mao ang atong nabasa. Busa makalaom ta mao nang naas baylos sa PEDM. Ang tumong mao ang pagpakaylap sa maayong balita sa pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kana ang atong maunay purpose nga naa diha nga maunay tumong nga naa sa buluhaton sa mga ania sa PEDM. Og ang usa sa buluhaton sa Espiritu Santo mao ang pagtudlo sa mga butang. Unsay prueba ni anak Brad Jordan? Sige, diretso pagbasa, Brad Jordan, sa Biblia, sa ang prueba sa ang atong prueba ni Brad Macarayo sa nakasulat sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 25 mao kini nakasulat. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Sige, sa 26. Apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga ang Espiritu Santo mao magtudlo sa tanang mga butang. Ug ang usa sa mga butang itudlo sa Espiritu Santo walay lain mao ang pulong sa Dios. Diya sa nakasulat sa Efeso 6:17. Sa ang pulong sa Dios gisulti ni Apostol Pablo nga ang itudlo sa Espiritu Santo mao ang pulong sa Dios ug ang ikagarantiya kana sa tao pag abot sa adlaw sa gubat, kamatay ug sa gira og sa gutom mao kana nga luwason pinagi sa kagahom sa pulong sa Dios gipakasamag espada sa Job 5:20. Busa importante nga mga alagad ta sa Espiritu Santo sa Roma 7:6 kay ang Espiritu Santo dunay mga alagad. Og ang importante sa tao nga makadawat sa pagampo diya sa Espiritu Santo sa unang sa Judas 1:20. Og ang trabaho sa mga tao, mga alagad niya sa Espiritu Santo sa unang Pedro 12, magsangyaw sa ebanghelyo sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Og mopahibalo ang mga alagad nga nagwali sa Espiritu Santo nga ang tao kinahanglan timbrihan alang sa kaluwasan sa Efeso 4:30. Pag-abot sa adlaw sa paghukom ang mga tao daddoon sa Dios dito sa bagong yuta o bagong langit sa ikaduhang Pedro 3:13. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Among ginapanginaot nga inyong sabtan makamaturan nga among gihatod kaninyo. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, ebanghilista, Brother Herbuhines Macarayo, o guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Danilo Nakwa. Kini usab si Jimmy Pinaso. Kini usab si Arturo Saltarin. Kini usab si Rudy Camos. Kini usab si Brother Jerry Villacorabudja. Kini usab si Renato Tumandan. Kini usab si Brother Earl Brian Paneron. O kiniusab si Bobby Arado. Kiniusab si Brother Romy Rama Camus mo yung kaninyo. Dagang salamat yung pagpaminaw o mayong hapon kanato.